Magandang morning mga boss. Aniya na usab kita sa ato ang laing adlaw sa pagpadayon sa ato ang pagkinabuhi. Og dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagtipig kanato sa matag adlaw sa atong pagkinabuhi ug sa iyang paghatag kanatog kusog kabaskog aron kita makapadayon sa pagbuhat sa atong mga gimbuhaton sa matag adlaw. Mga boss, sa dili pa kita mo padayon sa ato ang pagpanikay-sikay sa atong mga gimbuhaton sa matag adlaw, ato sa gihapon nga hatagan o higayon ang pagtuon sa pulong sa Dios ug paghimaya pagdaig kaniya. Karon mga boss, ato ang hisgutan ang part sa kasulatan nga ato ang nahisgutan pod partly kagahapon. Ang mahitungod sa pagkabag-ong binuhat or nga ang pagka-born again ay sa usa ka tawo dili kini usa ka relihiyon kundi requirement sa Dios sa matag usa aron kita makakita sa gingharian sa Dios. Gingharian dito sa langit. Ako ang basahon mga boss ang atong teksto diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 5 ang ato ang basahon mga boss apan mo focus kita sa bersikulo 5. Ang pulong sa Dios nagaingon, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkataw pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na, makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakataw pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang pagkatao sa tubig ug sa espiritu is naghisgot si Ginoong Hesukristo niini mahitungod sa seremonya sa bunyag. Pagbunyag pinaagi sa tubig ug pagbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. Karon mangutana ko ninyo, angayan ba nato nga hatagan o pagtagad o tumanon kining maong tugo sa pagdawat sa seremonya sa bunyag? Ako ang basahon ang additional text nato mga boss diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20. Ang pulong sa Dios nagaingon, tungod niini sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kini maong teksto mga boss, naghisgot kini mahitungod sa pagsugo ni Ginoong Hesukristo sa iyahang mga tinun-an sa paglakaw sa tibuok kalibutan aron pagsangyaw sa mensahe sa maayong balita ngadto sa katawhan. Nga sa dili pa modawat ang mga tao sa seremonya sa bunyag, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, gikinahanglan sila nga himuon usa nga tinun-an. Unsay buot pasabot ani mga boss? Himuon nga tinun-an meaning hatagan usa sila og kahibalo mahitungod sa Dios. Hatagan usa sila kahibalo mahitungod sa mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan. So mga boss, sumala bitaw sa giingon din ha sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. So mga boss, angayan di ay nga ang usa ka tawo sa dili pa modawat sa seremonya sa bunyag, gikinahanglan siya nga makabaton una og kahibalo, kaalam mahitungod sa Dios nga maoy maghatod kaniya sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Usa day ka requirement mga boss sa dili pa magdawat sa seremonya sa bunyag ang pagbaton og kinasing-kasing nga pagtuo og relasyon ngadto kang Kristo, pagkahiusa diha kang Kristo. Karon mga boss,
balik ta sa ato ang pangutana. Kung gikinahanglan ba nato kini nga tumanon ang maong sugo sa bunyag? Sugo kini mga boss, tungod kay gisugo man ni Ginoong Hesukristo ang iyahang mga tinun-an o ang mga apostoles sa pagsangyaw sa matuod nga mensahe sa maayong balita o sa pagbunyag kanila nga mudawat ug mutuo sa maayong balita. Bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung ato bitawng tan-awon dinha sa Mateo Kapitulo 3, sugdon ako sa pagbasa sa versikulo 13 mga boss. Mahitungod sa pagbunyag kang Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Dios nagaingon, unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan. Aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mobunyag kaniya si Juan nga miingon, ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, pasagdi lang nga mahitabo kini kay niining paagiha makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios busa miuyon si Juan. Sa ato pa mga boss, kung si Hesukristo nga ato ang Ginoo ming dawat sa seremonya sa bunyag aron sa paghatag og katumanan sa tanan nga gisugo sa Amahan, nganong dili man kita makahimo sa pagtuman niini. Ingon ani man gud ni mga boss kay tinuod man nga ang ato ang kaluwasan is nag-focus lamang dinha sa ato ang kinasing-kasing nga pagtuo. Ang ato ang kaluwasan wala kini magdepende kung nabunyagan ka o wala. Sabtanig tarong mga boss Sabtanig og tarong kay critical ni nga kanaang kwan. Ngayon ani manggod mga boss. Kung kita adunay kahigayunan sa pagpabunyag, unsa may rason nga dili nato kini hatagan og katumanan. Apan kung kita walay kahigayunan sa pagdawat sa seremonya sa bunyag, then be it. Sama sa usa ka tawo nga gilansang uban ni Kristo ngadto sa krus mga boss, nga gihatagan sa saad ni Kristo nga karon dayon uban ka kanako sa paraiso. So wala man to siya mabunyagi mga boss. Bisan kining tawhana usa ka makasasala, apan siya ning angkon nga siya makasasala og naghinulsol sa iyahang kasalanan, nagpaubos. Di ba? Nagpaubos sa iyahang kaugalingon og giangkon niya nga siya makasasala og nihangyo siya kang Ginoong Hesukristo nga uban na ako didto sa imuhang paraiso. Kung si Ginoong Hesukristo nagtuman sa seremonya sa bunyag mga boss, angay usab nato kini nga hatagan o pagtagad nga kita usab mudawat sa seremonya sa bunyag. Pero sa tinuod lang mga boss, kung kita aduna nay kinasing-kasing nga pagdawat sa Dios, pagtuo ngadto sa Dios, dili na kinahanglan nga aghaton ka sa usa ka tawo nga o didto na pagpabunyag na. Tungod kay ang Espiritu Santo nga magpuyo dinhi kanimo, magpuyo sa imuhang kasing-kasing, maoy mag-aghat mismo kanimo sa pagpadayag o pagpahayag sa imuhang pagtuo publicly. Ako ang basahon sa inyo mga boss ang Roma Kapitulo 10 versikulo 9 hangtod sa 10. Ang pulong sa Dios nagaingon, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod og naluwas kita kay gipahayag manato kini. Gihimo day kitang matarong sa Dios tungod kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod og naluwas kita kay gipahayag manato kini. Mahinungdanon day ang pagpahayag nato
sa ato ang pagtuo mga boss tungod kay mao man kini ang kasuguan sa Dios kanato. Kung ato pod bitawng basahon dinha sa Roma kapitulo 6 mga boss, ato ang sugdan sa pagbasa dinha sa bersikulo 1. Busa unsa may atong ikasulti karon? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modugang ang grasya sa Dios? Dili gayud. Kay mahitungod sa pagpakasala, patay na kita busa unsaon man nato pagpadayon pagkinabuhi diha sa sala. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya og miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Kay kun nahiusa kita kaniya diha sa iyang pagkamatay, nahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita ingon nga gibanhaw siya. Mao ni ang dako kayo na to nga paglaom mga boss no, nga kita mahiusa usab ngadto kaniya sa panahon nga kita banhawon usab niya sa mga siya gibanhaw sa Dios. Mga boss, importante kaayo nga kita hatagan gayud nato og higayon ang pagtuman sa pagdawat sa seremonya sa bunyag mga boss. Kay bisan gani ang ato ang Ginoong Hesukristo mingadto kang Juan mismo para magpabunyag didto sa Jordan River. Sa ato ang pagpabunyag kita sa ato ang paglubong didto sa tubig kini nagpahayag di ay nga kita usab gilubong uban kang Kristo. Buot pasabot ani mga boss, kita patay na sa pagpakasala. Ang usa ka tawo nga matinud-anon, kinasing-kasing nga nagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, mahitungod sa kaluwasan, mahitungod kang Kristo sa iyahang buhat ngadto sa krus, sa pagtubos kanato gikan sa kaulipnan sa sala, kita de ay patay na diha sa pagpakasala. Sa ato ang pagkahiusa diha kang Kristo, kita makahimo na sa pagpugong sa ato ang kaugalingon sa mga buhat nga dili makapahimaya sa Dios. Dili nato kalimtan mga boss nga gawas sa pagbunyag kanato sa tubig, aduna usay bunyag sa Espiritu Santo. Sa unsa man nga paagi nga kita makadawat sa bunyag sa Espiritu Santo. Kung ato bitong basahon diha sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Ang pulong sa Dios nagaingon, ug mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita, nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo, busa gipatikan kamo sa Dios, pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. So sa panahon de ay mga boss nga kita nakadungog sa matuod nga mensahe sa maayong balita og sa kinasing-kasing ning dawata og mituo sa maayong balita mahitungod kang Ginoong Hesukristo, kita de ay gibunyaga na sa Espiritu Santo, gipatika na sa Espiritu Santo, timaan nga kita iya na sa Dios. Mga boss, hinaot nga nakahatag kaninyo o kahibalo o hinaot nga nakatabang kaninyo kining ako ang gi-share kaninyo. Og dalaygon ang Dios sa tanan niyang mga buhat og ang Dios magapanalangin kaninyong tanan samtang kamo magapadayon sa inyong mga gimbuhaton og magadugang og panalangin, magahatag kaninyo sa tanan nga inyohang gikinahanglan sa inyohang pagpadayon sa pagkinabuhi. Ug labaw sa tanan nga ang Dios unta magapanalangin kaninyo o pagtuo mahitungod sa mensahe sa maayong balita sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dalaygon ang Dios o amping mo sa kanunay mga boss.